Mayong buntag. Mayong buntag mga. Ang kasaysayan sa balaang libro. Manginaot ka mo makasabot. Ang kasaysayan sa balaang libro. Usa kadalan nga kamo magmata ug kamo makaila. Kung kinsang nagbugna sa mga tawhanon sa kalibutan. Kung yung masabtan kang propeta Isayas, alaot ang mga tawhanon nga magbuhat og hiwi nga balaod. Ang hiwi nga balaod sa kalibutan sa tawhanon kanunay nagpadayon kumikan sa dautan nga mosulod sa lawas sa tawhanon may magsulsul ug magdala silang salabutan o kasing-kasing alaot ang wala masayod sa balaod sa kalibutan magpadayon nga sila madala sa ikugag sungayan. Manginaot kanunay nga kamo makaila sa kasaysayan kang propeta Isayas. Ang mga tawhanon sa kalibutan giyakop sa ikugag sungayan. Ang gimensahe sa ikugag sungayan o si Satanas, dili ako maglisod pagtintal sa mga tawhanon sa kalibutan nga imong gimugna Dios. Salapi lang. Salapi usa kadan nga mga tawhanon madala ang kahuyang sa salapi. Wanang gimensahe samahan. Hakpa ang kutob sa imong makop. Kaya nga ako ang sobra. Sa balaang libro, kamo magmata na. Daghang anihunon, pangamay lang ang maani. Manginaot kamong tanan sa balaang libro. Makamata na kamo mga tawhanon. Sa panahon ang paglihok sa yuta o ang katalagman usa kadalan kung kamo iyas amahan dili kamo madala sa sulsul sa ikugag sungayan. Ang katalagman usa kadan pagpaabli sa una og kasing-kasing og kamo nakaila ba kamo kung kinsa ang nagmugna sa mga tawhanon sa kalibutan. Nakita na mo sa ibabaw ang tanan nga mga tawhanon nga nakita nila o nasaksihan nila ang paglihok sa yuta, ang among nadungog sa ibabaw, ang pagtawag kanila sa nagmugna kanila. Kanunay sila nangayo og tabang sa panahon ang katalagman naabot sa ilang palibot.
nagtawag sa anak samahan o amahan, ilang gitawag. Panwala sila masayod, usa kadan ipagpamatakan nila. Nakita na mo ang mga tawhanon sa lapi ang ilang gipagka-Diyos. Alaot ang mga kabus ug butang-butangan og sala nga wala mahimo mabutang sa bilangguan. Ang balaod sa kalibutan sa tawhanon usa ka buta. Ang mga tawhanon nga nakita nga dakong sad-an ibaliwala lamang sa lapi. Sa lapi ang gipagka-Dios ug dili manubag sa mga sala sa kalibutan. Manginaot kamong tanan nga nakadungog kung nakakita kamong magmata. Nasayod kamo mga tawhanon, manaog ang inyong agalon usa ka Antikriste ug siya magpaila, siya ang Diyos. Manginaot kamong tanan nga makamata ug makasabot sa kalibutan sa mga tawhanon. Kami gipakanaog sa man ug pagsaysay sa kamatuoran. Daghang nagsaysay sa kamatuoran, nagda sa pong saman, upong sa anak samahan, ilang gipangwarta ang pulong. Gipangwarta nila ang balay alampuanan. Manginaot kamo makasabot nga ang dautan magsulsol mudaog, ang dautan apan anay kinutuban. Kung kamo nakasabot sa pagtintal ni Satanas sa anak saman sa 40 ka adlaw sa pagsakripisyo sa diha sa desierto, anay kinutuban ang pagtintal sa ikugag sungayan. Ang lugar nga balaan, manginaot kamo magkasabot ug kamo magmatas kamaturan. Ang hustisya sa kalibutan sa tawhanon sa lapi